Nice ka gini ay. Di, paliog sa ko sa hinay-hay be, kay nagulan. Ay, ato parte na ko ni. Ulan lagi. Ay, yati. Kuyawa ni mo, no? Sugo-sugo kasi ko niya, ikaw diya, nagsigir kag cellphone diya. Unsa naman taong kami, ay? Sobraan naman po ng imo. Ikaw diya makuha, kagamay ra itong hinayhay, oh. Tikangkang. Nian, karan, eh. Ikaw ba, sobra na ka ba? Sige ra magagsalig sa kuha, kabang natay gitrabaho sa sulod. Ikaw diya makuha dito, kagamay ra na, oh. Ni sila, ni agin na. Braan naman imong style ni mo eh. Di dumagayin ta diri, di dumagay ta ba? Di kay magsigro kag salig sa kuha. Ni agin. Gigil na ko nimo ba? Nah, ni agin mo na. Kuha dito ka. Kara karon dia ha. Sa may tuhanan ni nga nagtanga ramang agi ani oh. Ay, ha? Ano laban? Bakit nagulan na? Pagod mo nung takaron. Ay, nag-ulan na. Sige. Nga adjug naong eh. Awan, kusog na nung ulan. Nag-ulan na de. Kubantay ba yun? Okay. Me, wala nila, inanay kanira. Okay.